Calamity Fund nga 36 million pesos alang sa Cebu Province pwede nang gamiton alang sa mga mag-uuma ug mananagat nga apektado sa mild El Nino. Kini human gipaubos na sa State of Calamity ang tibuok lalawigan atol sa Provincial Board meeting kagahapon. Prioridad nga matagaan sa pondo mao ang 8 ka mga munisipalidad nga gipaubos na sa State of Calamity: ang Alcantara, Argao, Asturias, Borbon, Carmen, Moalboal, Tabuilan ug Tuburan. Daghan nga mga barangay sa Subo ang mitaho nga kuwang ang tubig sa ilang mga lugar, doon na sa mga natalang danyo sa ilang mga pananom tungod sa grabing kainit. Ang Pag-asa daan ang mipasidaan nga mulanat sa tibuok tuig ang nasinating El Nino sa nasod. Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council gilaumang mopalit og mga water tanks, hose, food packs ug ubang hinabang alang sa mga apektadong komunidad. Gikatakdang ning simanaha doon na pay laing mga lungsod ang modeklarar og state of calamity.